Hi guys, maadjong adlaw natong tanan. So karon day guys, diri ko tindahan. Palit ko og gatas ni nanay. Anli nangita ko og dako kanang salata unta. Pero ako kitag nay anlin nga nasa lata, nasa pakra. So kani sa lamihang paliton di pagkadyo dako nga pakay para ipatry si nanay kung maangay ba. Kay mo palit lang pag utro og kanang maangay siya. Palit day po ko og kuan ni Aliana. Gatas kay gatas is life ni Aliana. So hapon na day ron, story time kay di ko ka tugbong og sadyo-sadyo kay maghuwat pa jud kong atan og mauli manang hapon na mi nakatugbong kay masayang mapukog mo tugbong ko nga naglungsod og wapas atan kay mahalag pamasahe. So mo nang need jud ko maghuwat. Arang inita dari sa sud sa tindahan kay di aircon. Unja voice over ra pud ta kay aliwaros. Nangita ko kung anda ni kanang tanod. Kay na ako'y tahiun ag infinity ni Aliana nga suoton sa ang kasalpuhon sa Bernice. Taas ra mo nang nangita ko og tanod. Ako kitag tanod. Nang kuan lamang ko palit na lamang ko kanang ampiril kaya na lamang ampirilan. Kay naman din ako magtahi. Unja nangita ako dani og kuan biskwit ni Aliana. Kay biskwit is life po ni request ra ba siya gribisco kuno nga naipalaman. Ja kay gipulan ako na si Just biskwit nga plain mo nang ano lamang pong pagbigyan palitan ha kay pagsarap pa mo request. Pagkukuha ni, pagkung kasal. Nakasubaybay. Aw. Daday. Kasi din makitaan. Hari-hari dahil. Ito mo tigil mo. Ito ba sa katandi ko ba rin yung anak ko. Hari-hari. Ito katandi. Sulit lang na ma'am. Sulit ko. Nangita ko dani garbage bag katong dako-dako. Kay inhanglan sa family house. Grabing kainit. Ibati jud ko danig kainit mura kog masupokit. Unja giantos ra kay dapat ko'y paliton. Lami jud tong mopalit kas tindahan kanang aircon no kay mabugnawon po tag maridyo pero dari grabe jang inita. Nangita ko danig toothpaste. Ako gipangitang toothpaste nga parang Aliana. Wa man ko kita. Shout out sa ang videographer. Bitaw. Salamat bitaw pug ko nga nakakita ko og bana. Bitaw. Isahay bitaw maglalis pa mi ani about daning pagpa-video kay isahay. Kay time nga di mi magka audio na isahay di na tarangan pag-video. No nang kuan pud mi magbugil panagsa. Palit kog napkin. Kay di pa banta minupos. Bitaw. Naganahan ako sa pihang paliton. Kay labong na mis tindahan. Inay? Ha?
May ko na. Bitaw no, lisod mag nahanag unsay mga sudanan. Asa man na? Ina kan. Ano eh? Tara, Ato? butar ako na to. Na ba ito butar dito? Na dili pwede. Aman sa pwede tan. Ano? Mag-ibuki. Hindi. Kung isda, ato. Ito. Ato ang ipalitan na ito bangos. Ta. So guys, tagsa na namin nagtindag kuan isda kay hapon na. So hi guys, madung gabi eh. Karon di ay nasara ko na rin sa ang danan kay kuan na jud successive 2 nights na si Aliana wa mudog na kay siguro ninga man si nga giubo ko nuko murag ninga sa nga di sa mudog na kay basi kuno natakdan si Ja bitaw paano man pod ka nang nag-antibiotic naman po ko pila na kadlaw unsa pasalamat po sa Ginoo kay nanadji ko an ba improvement kang gibati unsa kuan pod lagi nagplano ta ko kanang musadyo ko katog ganina nakalimot ko inom sa hang antibiotic imbes kay kuan alas 12 ko miinom nakalimot ko nakahuna na ako nga kuan alas 4 naman di ay wa ko ka inom sa hang para sa pangudto nga kuan ba schedule sa kuan kay 3 times a day man ang antibiotic alas 4 na ko niinom unja lisod pod og alas 7 ko miinom og otro pila ka oras ang interval sumo nang bisag katugon ako maghuwat ko og bisag mga alas 10 isa pa ko miinom kay kuan ra man grabe ra mag-interval alas 4 ko nakainom sa pang-udto inja mainom po og alas 7 mo nang maghuwat-huwat ko og mga alas 10 karong taas-taas mag-interval sa pag-inom inja wala ba jud koy tarong to gabi eh kay adjud murag isa ra jud siguro ka oras ang tuog kay kuan lagi story time kanang tinuod jud di ay basta mainom kag soft drinks kanang late na kuan jud na isa po na ka rason nga maka cause nga di ka makatuog kay gabi ilagi pagpanguli na mo gikan sa amang kuan discipleship nay nag-invite na mga burger among kaubanan ba ja nay kag pud mi mobalibad ba kay kuan man uli magjangban na gikan sa abroad diyan nagyaya og kanang mag-burger ko numi da mo to nga late naman alas 10 media na so mo to nga ako pud wala po sang nahuna niinom kog soft drinks kay lami lagi pud ako nagnahuna nga gabi na di ay mo to ray hinungdan nga naglurat jud ang mata tibuok gabi eh nakatug ko maubuntag na abta na ko kadlaw di jud ko katug kaingan lagi ko hala nainsa naman ni kay lakon na gud ko nainsa na ba kung di naman ko katug wa mo po ko naganahana bisag unsa wa ba ko gi overthink pero di jud ko makatug kanahon ako tungod jud sa soft drinks nga giinom mo nang tagam na jud ko magbantay na jud ko labi na gabi na di na jud ko mainom og ingana kay malagi para po'y magantos imbis kay nagbawi pa ang lawas Inja, malag po tinhetabo ako katug. Karon pod sa hangkadang ganina. Na ako kainom sa ang antibiotic sa pagkalas 12. No na pud maghuwat na hinom po ko og pila pa ka oras is ako minom og otro. Inja pila na lamang kaadlaw.
amo ng church wedding. Pero mura wala. Excited gamay, murag para na murag normal raman. Pero normal nga kulba pod. Kulbaan po ko. Pero human lagi na dito magkulba-kulba kay grabe manggong dali arag kuan. Adlaw. Unahan ako ba 16 pa man to. Hindi karon 23 na. Kaya naman dyan ka adlaw. Excited pod gamay nga medyo kulba. Hala. Naman ron. Ay. Aw. Diya, kuan. Daghan ako gipanginom tambal oy. Karon niinom ko kuan. Kanang Venus, isa ba to? Kanang pangakuan ba? Kanang naisarap itong giinom, kalimot na dyan ko. Buscopan Venus? Isa ba to? Isa ba to ha? Nakalimot ko basta ningutan ako ginsay, ningato sa pharmacy ba, ning ko ginsay tambalog dysmenorrhea. Dysmenorrhea ko basta kanang first day na grabe sin sakit nga puson. Pasalamat ra po ko nga karon ning tunga kay aghang tindugo kay kuan man 25 abi kog sa 26 ko dugon nga kasal na ho. Sa gabal medyo galing kay nasadyo karon si janing tungha. Salamat ra po ko kay saon ra ba jud karon gani gisauhan ko. Sakit ang puson di masabot basta ag maka-relate dani kanirang mga dysmenorrheahon para na kaingon galing ko nga ilagingan nga kanang dysmenorrhea ko nung mawa na kuno basta manak na nga malig ako wa manawa. So mara to update for to this video. Salamat sa mga waipuas nga nasigiglantaw subaybay dani ang daily vlog bisag boring uban wa ganahi uban iboringan na pero pasalamat naman gihapon ko kay naamang gihapon ning tan-aw gihapon ko si Ruhi. Daghang salamat sa mga kuan tinadanay nga ni suporta labi na jud sa wa bitaw ning laktaw dahil sa atong panumdum nga mao nay datong tabang kay maka mamisuta bahalag di kanunay basta kay napatay paabuton ba adto na lamang pud natay paabuton dani nga atong pag-istorya daning kamera. Mara to. Bye-bye.